Giawhag ni Basilan Governor Jim Saliman hataman sa mga empleyado sa probinsya nga serbisyuhan pag-ayo ang publiko, labi na ang mga komunidad aron mulig-on ang pagsalig sa katawhan sa gobyerno. Gisaysay sa gobernador nga gikinahanglang mahalon sa tanang trabahante ug empleyado sa gobyerno ang ilang giserbisyuhan kay mao kini ang nagbuhi sa panudlanan sa nasod. Atol sa Monday flag raising ceremony kagahapon, kung diin gisaulog usab ang ika-122 nga anniversary of the Civil Service Commission dinhi sa Katulyo sa Basilan. Gisaysay sa gobernador nga ang katawhan ang importante sa gobyerno tungod kay mao kini ang naghatag og buhis aron sa mga programa sa panggamhanan. Isa sa malaking task at responsibility ng mga offices is to maalam ang develop ng secretary. Because I think continually ensure sustainability of what is expected of our institution being in the forefront of government field in the lives of Basilan. Atol sa okasyon, gipasidunggan usab ni gobernador ang mga meritiro na sa panerbisyo sa gobyerno. Giawhag sa gobernador sa katawhan nga suportahan ang gobyerno aron mas mulambo pa ang probinsya sa Basilan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!